Kana. Ay, mga inahan. Na, kuan ako. Mag-live ko kay. Andiyo na mag-live ko ta sana. Dara. Ano ni? Okay? Pagod ko gludi kay. Di ko kama. Aw, sige. Wa mampot. Ay, Ginoo ko ning ahong trabaho oy. Kanang Hoy, mga inahan, dali na mo. Tan-aw na mo kay istorya ta. Gagawin ka beauty kay magluto ka. Kuan. Tinuruan mo utan. Para sa paniud ko. Mo nang trabaho. Pasingot. Matang-tang atong kuan ani. Pat. Tambo. Mga kolesterol, matang-tang. Oh. Nagoy mapalit pero di tuyo din ako kay para panito na ko. Laban lang tayo na yung mga inahan. Mauna ni. Mauna ni atong trabaho. Bek karin akong usa. Oh, dako kay produkton. Makita. Ngunit trabaho din eh, mga guys, kung ako'y tinda, hindi ko sabay. Luto, limpyo. Trabaho, malabad. Uy, ako mga amiga. Ting singot na nako kay kuan. Lalim ning magkaguday glubino. Ting kapula. Pero mo na imong trabaho sa uma gagawin kami. Bata kami. Kagud ubi. Oh. Naman mi kaguran. Oh, na lubi di ano ta magpalit. Ito na naman ni kuan. Sisuhon kay para paningkod pa ta. Mangaw pa ta. Magud ako ra mag-usa din sa amo kay nya man na sila manood kung mga una trabaho man nakasaba lagi mo siya may mga bante kapoy sige lamang kigituyo man ni kay ano magpaningot ka oh singot na ho daghan na kuan daghan na oh sus kadali ra pagod lubi Iwan ako na.
Ito. Singot ito ba? Mga inahan. Ano itong trabaho? Kudkud. Kudkud lagi. Ay, wala na siguro ni kay daghan naman eh. Gipaningot na lagi ko oy. Gipaningot jud ko kinagod og lubi. Uy, salamat kay nahuman ako. Daghan ako. Karon manguha na pug kukuan, manguha na pug kuan ni kanang kamunggay. Kuan kanang manguha na pug kamunggay o galupate. Kay na mapug yung mga talong dire. Dito ha. Kuha ta. Okay. Ini mga bati diri. Kamunggay. Daghan. Muha na pagkuan na. Kay daghan magkuan. Daghan naman. Oh, ay sorry. Ang sama